mga ungas. So karon guys kay mo ari mi og kuan Anju World. Na diri na kuan sa Mengla Nelia, Cebu City. So mga tumi og Anju World guys, ay pakita na ko ninyo. Nakita na siya magbalik sa akong naong no. Dugay na kay muwak kita sa akong naong guys. Dugay na kay muwak kita kay wala ko upload. So karon mag-upload na tag so good. Then pakita na ko ninyo guys kung open ba or close. So I'll be back. Ngimingaw man, baywalk na lang tana. Naga. So, mani ako mga girls, guys. Hi! Hi, sad mo, uy! Mga na ni diri, guys, ang Anju World. Na nami diri. So, mingaw kayo, kami ray tao. Kita ray tao diri, day? Di, day? Sorry, ha? Mga na ilahang parkingan diri. Dayon, kani sila kay mga ni mga kuan, 3 angels. Mga ni ilahang kuan, ilahang perish well. Oh my God. Hoy, excited na mo guys? Hoy, mga 3 angels ka, mga sexy ba ninyo ay? Ako ko na video eh.
guys kay dili na ko makaya ang roller coaster. So dita mo pugos kay basin Mount Satan. So sila na lang tulong ito ako mga kauban, then igol lang ko mag-video nila. So pakita ako ninyo guys. Sa Vikings, asa kuan bumerang. Naglain ni mo. Baklay dire. Rang. What's lang? Good. Wala man lagi mo katingog. Ngano naman mo? Gutom, mag-isa. Gutom. Sunod dira tay.
Bidyoy kami tayo. Hi guys! Sa tour ni na mo, ano yung balay? Hindi, so na. Asa ta manood eh? So, ano, Tugnaw. It's so Tugnaw in this place. So, first time pa na ko kuan guys, makasakay o carriage wheel. So, so, makita na ninyo guys, no, nga nanata sa tumoy. Nanako sa tumoy guys. Then, makita na ninyo, mag-video ko niya nga. I'll be back. Hi guys! So, kusog cargo guys. So, pakita na ninyo guys, hindi ka abot na namin sa tumoy. Bye! Diri sa Bang Cars guys, nag-bus sila nag-ride. So ako, wala ko nag-ride guys. Nagsakit akong tiyan, then hindi na ako kaya guys. Nga ako, naglayan akong tiyan sa mga ipa-order. So diri ako guys, mag-wait ako nila, mag-video. Then, saan na lang orasa? It's 6:04. 6:04 guys. So gamay ra kayo mingkuan guys. Then unlimited ni siya. Then gamay ra kayo ride guys. Kay naabot mi diri mga ang mga hapit ng 4 PM. Kay traffic kayo ang among giyatuan. So nagwat-wat na lang ko nila guys. Kay kuha na daw sila sakay. Then ipakita na ko ninyo guys. So I'll be back. Because it's 8 a.m. p.m. Because 8 p.m. na. So, nahihirapan ako sa kalisod, guys. Uy, diri, mag-outro na to.
So guys, thanks for watching and please like and subscribe. Bye.